Uhayo mga kit. May buntag rin yung tanan mga higala ko sa kainan. Tabok. Niya na pag umagat no, magsamok-samok na pag sa inyo ang wall ninyo. Ay na magligar. Na. Bijuhag ba niya mag okay kayo. Ay wala risky. Share niya to ang live mga kita. Atong live itong video. Puntaan niya lagi. Magbalik-balik kita niya ba? Gahe pa mas tugas. Gahe pa lagi mo. Panskabol lagi. Sinaagtig mo mga kit. Dali. Ay kontra. Dali kita mga kit no. Kaya oh yeah. Yung padrada ito na makit. Mayo ka ha. Gamak. Ohayo gozaimasu. Good morning. Minta na sa ating ka mga jut. Laing heman eh. Pinapangitaan nagsapi. Aga pinitigom. Pamanggi mong trabaho aning daganan ni. Doon na pa may sapi. Okay na hinong trabaho ta, naghinay sapi. Sambay. Dari adi king. Okay kayo. Kiloan nagbalik jamag ba? Ay, yung buwan ko. Kasi paatang ang ginamag king. Di ba? Anak rin dagan dagat. Hanggang dito lang market. I love you all.